Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's an amazing Wednesday morning mga kapuso all over Mindanao. Kamusta hon usa nato ang ato mga kapuso dinha sa tulunan ug magpet sa North Cotabato Province. Say mayong buntag. Mayong buntag sa Jill, ato sa bigritog mayong buntag ang ato mga kapuso sa Marawi City ug Malabang sa Lanao del Sur Province. Today is Food Day Wednesday ug karong buntaga atong sayron ang paghimo og lamiang hamon nga patok sa Christmas season. Gikan kay Mercedes Mejia dinhi sa Cagayan de Oro City. Samtang say makagana di ba gyud sa kaon ang bulad? Unsa na lang kaha kung isubak kini sa ginataang langka? Andam na ba mo maguto mga kapuso? Kana ang lutoon ni Jean Ibuyan dinhi sa Davao City. Og sa Best Talk, makachika sa Betching Resi si kapusong Brent Valdez. Let's get more energized karong buntaga, pinaagi sa At Home with GMA Regional TV Dance Challenge. Galaw-galaw na, kauban sila Winston, Wiwine o Winona, ang Ahero siblings. Wow, galing naman! Iba talaga magkakapatid na to. Lakas maka siblings goal. Mga kapuso, aron masabati nato ang Kapaskuhan. Sugod karong December 1, atong sugdan ang Isang Puso ngayong Pasko Caroling Challenge. I-video lang ninyo ang inyong pagkanta sa chorus sa GMA Networks Christmas Station ID 2020 ug i-message kini sa Facebook page sa At Home with GMA Regional TV. Joy na mga kapuso! Mga kapuso, sa mga putaheng naay gata, unsa mga klaseng pagkaluto ang inyong pinakalamian gayod? Karong buntaga, kini ang sudan gayod nga gimingaw na jud kog kaon. Ipakita ka nato ni Ma'am Jean Ibuyan ang iyang pagluto o ginataang langka nga dunay subak nga bulad. Ma'am Jean, maayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, Ma'am? Maing buntag mga kapuso, okay lang ko, Jel. Ma'am Jean, sukad ba gayud sa una pa sa imong kabataan, nahilig na ba ka sa pagluto? To be honest, no, during sa bata pa ko, di jud ko mahilig magluto. Pero since katong niabot ko 1997, gumikan kang Kap Ibuyan, siya gud mismo ang nagtudlo sa ako sa pagluto. So nahilig na ko sa pagluto karon. Ma'am, unsa ba ka importante sa usa ka asawa o inahan nga ikaw mismo ang nag-prepare og pagkaon alang sa imuhang pamilya? Sa ako lang, isip usa ka asawa, kailangan sa usa ka asawa makabalog siya magluto, no? Kay para makaserbisyo sa sayang bana o sayang mga anak. Ma'am, unsa ba imong specialty nga pagkaong imo ginaluto gayud para sa imong family ilabi na ug dunay mga special occasions? Pag naay okasyon, ang prepare ginako is humba, tapos dinuguan, tapos og kanang spaghetti. Unya, kung diri lang sa balay, ang paborito sa ni Kapibuyan o sa akong mga anak, corned beef with sausage and hotdog. Muna siya ang gikumbine na nako siya pagluto. Karong buntaga, ma'am,
unsa ba ang imuhang lutuon nga pagkaon alang sa itong mga kapuso? Mga kapuso, akong i-share sa inyo, ang akong lutuon karon is ginataang nangka with bulad. Kani siya, muna siya ang gina-serve namo sa una sa SP during sa session. Sa una man gud ang session is morning, so magpakaon si Kap Ibuyan sa mga tao o sa iya pong mga kauban. So muni ang usa sa mga paborito pod nga ni Kap nga ginataang bulad. Ma'am, unsa bang sekreto aron mag-complement ang lasa sa gata ug sa bulad? Kani man gud among pagluto ani no is kaning ginataan namong nangka with bulad is ang kasagara man gud is pag kung magluto ka ani siya ang kuan man gud ani is diretso lang ang bulad, pero ang amo amang siyempre sa ako manggod, ang akong ginabuhat is prituhon nako daan ang bulad bago nako siya isagol dito sa sa ginataan nakong nangka. Ug karon mga kapuso, lutuan kita ni Ma'am Jean og ginataang langka with bulad. Maayong buntag mga kapuso, og karon sugdanan nato ang pagluto sa ginataang nangka with bulad. So mga kapuso, mo na ni ang ingredients nato mga kapuso, no? So mga kapuso, bago ta magluto, no? Una atong buhaton is mag-hand wash ta sa tong kamot. Okay, ang una atong ibutang is kaning nangka, no? Okay. Ang ato ang ahos. Sunod, ang ato ang bombay. Ang atong kamatis, sunod ang atong luya, ug ayaw kalimte ang tangad. Sibuyas dahon. Kani siya kay na ano naman nato no, nabutang naman nato tanan ang kanang katong uban nga ingredients, so ato sa ni siyang takluban para magkulo siya. Ang pagpakulo aning niyang sanangka is 30 minutes. So, ang sunod natong ilunod is ang kalabasa. Atong ilunod ning bulad. Bulad na giprito na daan ha. Og ang kaning katsuete og haloon. Og karon ato nang ilunod ang final na gata. Sunod ang kaning tinangkong. Dahon sa laurel. Og karon nato siyang i-check og luto na ba. Mga kapuso, luto na atong ginataang nangka with bulad. Mga kapuso, mao na ni ang ginataang nangka with bulad, mga kapuso.
Wow, for sure. Makadaghan gyud na og rice nga sudan. Bitaw, dahan kay salamat Ma'am Jean sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Tutok lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Argel! May buntag mga kapuso, welcome to Best Talk Karumutaga at makauban si kapuso artist Brent Valdez. May buntag Brent ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta naman ka? Okay ra ko. Maayong buntag sa inyong tanan, maayong buntag attorney, and maayong buntag at home with GMA Regional TV. Alright! Gimingaw na gud ang Mindanao sa imuha. I'm sure, di ba nakapag-regional shows ka na rin dito? Batiin naman natin lahat ating mga kapuso all over Mindanao. Ayan mga kapuso, hello sa inyo. Sobrang na-miss ko na po kayo, and thank you so much at home with GMA Regional TV for having me, and I am super honored. The honor is ours also, Brett. No? Siyempre, kwentuhan mo naman kami to start our chikahan. Unsa imuhang gibuhat habang naka-quarantine ka sa inyong balay? Kanang kuan ba na daghan kog self-reflections, self-realizations during the pandemic, lalo na syempre lockdown, dili ta makagawas ba. So kanang akong mga naisip is one of those is dapat secure tayo sa future natin, secure yung mga plano natin in life, lalo na ito yung isa sa pinaka-importante na naranasan ko. Dapat meron tayong emergency funds para if ever na magkaroon tayo ng pandemic like this, is handa tayo. Kung tayo man ay ma-unemploy, mawala man tayo ng trabaho, at least na tayo savings pa para mabuhi pa. Pero kahit na yun, speaking of savings, kahit na naghihirap tayo ngayon, pero ikaw, you're still able na makatabang sa laing tao. Di ba you've done a certain activity, tapos nakapag-raise ka pa ng funds. Kinsa ay imuhang gitabangan sa imuhang mga funds na na-raise o kinsa ang nagtabang pod nimo? Yes, so yung mga kasama ko dito is my friends from my community dito sa aming subdivision. So we were able to gather at I think 100,000 plus pesos from our friends, from all the people na sinusuportahan kami. So ibinigay namin to sa non-government organization sa Manila dahil nga mas marami yung mga nangangailangan sa Manila. So doon namin binuhos lahat, and we were able to give our help to them, and sobrang nakakatuwa po yung experience na yun. Yan nga. Ano yung mga reaction naman ng mga tao na natulungan ninyo? They were overjoyed. Super. Pagdating namin doon, dala-dala namin yung mga relief goods namin para sa kanila. They were shouting, "Salamat, salamat sa inyo. Salamat, may pagkain na kami." And alam mo yung pakiramdam nung sa puso, parang Lord, salamat at ginamit mo ko bilang isang instrumento para dito sa mga nangangailangan. Yes. Kaya nga, idol ka namin, Brett. Salamat po. At tuloy-tuloy rin ang iyong pagpapag-good vibes sa amin. Of course, through your YouTube channel, may TikTok videos ka pa, and song covers. And syempre, hindi ka namin palalampasin kung hindi ka kakanta para sa Mindanao. Pwede mo ba naman kaming pagbigyan, Brett? Alright! Yes, pampag-good vibes song mo para sa Mindanao. Alright. This is for you, people of Mindanao. I miss you so much, and sana makabalik ako. Kung mawalay ka sa buhay ko, kung pag-ibig mo ay maglaho, paano na kaya ang mundo? Kung sa oras di ka makita, kung ika'y napakalayo na, buhay pa kaya tong puso? Yan lang maaari natin sa diyang matatanggap, habang ako'y may buhay. Mahal na mahal ko kayo, higit pa sa iniisip mo. Ayan! Ang dami ng kinikilig dito sa Mindanao, Brent. Umaga-umaga, pero pinapakilig mo kami, ha? Thank you very much for that. Maraming salamat. It's an honor. Maraming salamat sa inyo for having me. Maraming salamat, and God bless you. Anyayahan natin lahat ng ating kapuso, Brent, dito sa Mindanao, na abangan, of course, ang Anak ni Walay versus Anak ni Biday. Ayan, ating mga kapuso sa Mindanao. Ayan guys, sana po ay mapanood niyo po ulit ang aming fresh and new episode sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Promise ko po sa inyo, marami pong mga nagbabagang eksena na dapat ninyong abangan, mga kapuso. Dagan kayong salamat, Brent, at sana makabalik ka dito sa Mindanao.
I will. Maraming salamat sa inyo guys. Magandang umaga. And that was Kapusong Brent Valdez. Tudok lang mo mga kapuso kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, panahon sa pagsaulog sa Kapaskuhan, dili gayud mawala sa atong lamesa ang ham o hamon. Nasayod ba mo mga kapuso nga dinhi sa Cagayan de Oro City adunay hamon nga ilado tungod kay gawas nga proud locally made kini? Syempre, lamian sab kini. Atong sayron kung unsa ang naka-espesyal niini kauban si Mercedes Mejia. Ma'am Mercedes, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ma'am? May buntag sa Real, may buntag sa mga kapuso diha sa Mindanao. Nalipay ko nga na ako dinhi karon nga magtabang og explicar og nganong special gyud ang atong ham nga gihimo nato dinhi sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Ma'am Mercedes, paunsa ba mo nagsugod sa paghimo og ham? Ang atong ham gikan pa ni sa 1969. Ang akong mother mo gid siya ang nagsugod og himo ani dito sa Bukidnon. Ay padayon ni siya i-develop nako further and new mga bag-upod nga klase nga ham ang akong gi-develop. Katong ako na ang nagpuli sa iya sa negosyo. Ma'am, unsa ba nga klase sa karne ang ginagamit nga sakto gayud nga pangham? Ang ham, baboy gyud siya atong gigamit. Ang best part nga kuhaan nato sa ham gyud ang atong pangulahi nga paa sa baboy. Pero pwede man gyapon ta maghimo og ham gikan sa pangunahan nga part sa baboy. Kani siya manggod ang ham, lami gyud ni siya basta naay gamay tambok. Kay kung puro lang po siya unod, dili kulang siya sa flavor kay tinuod man gyud na nga ang tambok na gyud diha ang lasa sa atong karne. Ma'am, unsa pod ba ang kanang nagkalaing-laing pamaagi sa pagluto nga pwedeng mahimo gikan sa imuhang produktong ham? First of all, kay kuan man fully cooked man gyud ni atong product. When you open it, pag abli nimo sa putos, pwede na gyud mo i-slice literally as a cold product. Pwede na nimo na siya kanon. Pwede po ka i-microwave kung gusto pa shortcut. Pwede na to siya i-prito. Pwede magprito as is lang, pritohon gamay. Pwede na to butangan asukar gamay, dali prito na food. And kung gusto pa gyud ka nga special pa gyud, pwede nimo na siya i-garnish ang top, i-glaze na nimo usab, butangan na to og sugar. Naay mga recipes ato ma-share later on nga kanang butangan na to og mustard. Depende sa kanang flavor preference sa tao. Ma'am, nasayod tanong nga kung Christmas season, mas daghan ang palit sa kining ham. Pero ma'am, kumusta ba ang market sa ham kung wala pa ang kining Christmas season? Actually, kaning atong ham, year-round na magyuy mamalit, no? O ham, kasi ang ham very versatile, labi na karon nga kaning tao karon na ara sa balay, magsige na lang og pangita og paagi unsay bag-o nga recipe. So medyo ni kusog ang atong ham, natay mga ham nga slice kay mga tao gusto na maghimo og ham sandwich, maghimo og mga pizza, i-toppings nila, i-add nila sa ilang mga salad. So medyo kusog yun ang ham. Pero syempre sa Pasko, lahi yun ang demand kasi murag mugi na siya ang nasa tunga sa lamisa ang imong Christmas ham. Mayong Pasko mga kapuso sa Mindanao. Ako si Litlit Mejia, usa ka mother o entrepreneur nga tighimo sa inyong favorite nga Christmas ham. Ang akong natunan sa pandemic nga ang atong mga pamilya, sila gyud ang mga pinaka-importante. So 30 days na lang og Pasko na sad, panahon nga pagprepara sa atong Noche Buena. Sa tinuod ang paghimo sa hamon, taas gini siya ng proseso. It takes us 7 days na i-cure, i-smoke, o i-final cook ang atong product para mahimo na dahil siya ang atong final product nga ingon-ani. Ang pinaka-common na question na ako yung nakakuha sa mga tao is kung saan dito prepare sa hamon para sa Noche Buena. Ready na ba mo?
Karon, aniya na ang atong tulo ka sikreto kung unsaon pag-prepare sa atong Noche Buena ham. First of all, ang atong buhaton is i-transfer nato ang atong ham gikan sa freezer kung naman siya diha dito sa atong refrigerator. So karon ko ano atong ham sa ref? Tani siya na naka-fully defrost. Ang ato na yung second step, mo ang pagpili sa colorful plate para muwa pag yun ang atong pag-prepare sa atong ham. So, i-transfer na to atong defrosted na ham sa atong plato, ibutang medyo sa tunga. O pwede na tayo mag-proceed sa pag-plate, pag-garnish sa atong ham. So, ang atong third secret is of course ang pagpili po sa mga items nga magpadala og gwapa dinhi. So, ang contrasting colors of orange or pineapple, in this case now, gamiton na to ang sliced oranges. So, pwede na to ni siya i-layer ingonani. Kunya magpili ta og grapes kay common man sa ang grapes sa ating dinhi. And finally, maghili ka, labi na sa mga plantita diha, kani siya mao ang atong tawag yerba buena or mint. So karon, guwapa na atong ham, ug ready na sa Noche Buena. Stay safe, mga kapuso sa Mindanao, and happy Noche Buena. Lami kay sa feeling no nga sa ulugon ang Kapaskuhan, kauban ang tibok banay tapos na ay ham sa lamesa nga pagsaluhan. Salamat kayo Ma'am Mercedes sa imuang oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Say wala man nahilig kani adto sa pagluto sa iyang kabataan. Apan dihang nagminyo na ug doon na nay kaugalingong pamilya. Importante gayod kay Jean Ibuyan nga siya mismo ang mag-prepare og pagkaon alang sa iyang pamilya. Busa nagtuon gayod siya. Samtang Jill ginasiguro gayod sa local ham producer nga si Mercedes Mejia nga swak sa panlasang Pinoy ang iyang ham. Butang nga nagdugay gayod ang ilang pagbaligya niini nga gikan pa sa iyang inahan nagsugod. Samtang sa karong panahon sa pandemya, usa si kapusong Brent Valdez nga nag-initiate og fundraising drive aron makatabang sa mga nanginahanglan. Mga kapuso, unta na-inspire og nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Virginia Woolf nga one cannot think well, love well, sleep well if one has not dined well. See you tomorrow mga kapuso, alas 8 gihapon sa buntag. Dinhi lang sa inyong paboritong morning kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kalimot mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.